Representative from Cantabugon United Farmers Fisher Fox Livelihood Workers Association or mas ila siya nga COFAF Elwa. Among association na established siya pag-year at December 2018 and then nakaila na mo ang Pestales pag-year 2020. Then dira siya nga naabot sa among asosasyon kay tungod sa tulo ka rason. Una, ang pinaka-importante jud kay tung usa sila sa mga ehemplo nga naghatag og motibasyon sa mga members sa among association nga magpadayon. Ang ilang story kay nakapa-inspired ug maayo sa members nga kaya sad sa among association nga mulambo. Tungod sa Pestales, naka-experience ang association sa mga different seminars nga ilang gi-provide such as kanang simple bookkeeping, disaster preparedness, and most especially ang inner conditioning, which is dako jud kayong tabang sa mga miyembro o sa asosasyon as a whole. Kaduhang rason is that si Pestales ang nahimong tulay nga maka-avail mi sa nagkalain-laing programa nga gikan sa government ug non-government organizations. Magsugod sa non-government organizations. Usami sa mga naka-avail sa 100K nga gikan sa Life Bank. Ug dako namong pasalamat kay nahimo ning puhunan sa among vegetable productions. And then sa government, naka-avail mi sa program sa Department of Agriculture Region 7, which is the lead program nga nahimo siyang dakong tabang sa pag-expand damo sa among goat production. And usasad, naami upat ka mga kabatanunan nga miyembro sa among asosasyon nga nakadaog sa nga provincial winners sa kabataang Agribiz program sa Department of Agriculture. Ang ikatulong nga rason is that si Pestales nakahatag og oportunidad, daghang mga oportunidad nga nakapa-inspired sa ni COFAF Elwa nga mag-produce og daghan nga mga abot or mga products kay tungod usa sila sa mutabang sa pag-market sa atong mga produkto. And usa pa sad na programa ang Pestales, like example ang Moringa project nila karon, and then usa sa COFAF Elwa nga ilang gihatagan og chance nga mo supply og kamunggay, which is dako kay tabang sa asosasyon og labaw sa tanan, dako sa ging tabang sa individual members na and all. Dako kami pasalamat ni Pestales tungod sa ilang walay puas na pagtabang ni COFAF Elwa. Salamat!